Hallelujah. Ikaduhang Samuel Kapitulo 9. Ikaduhang Samuel Kapitulo 9. Tanan nagkakita mo yung amen? So, magsugod ko sa uno, inyo lang subaybayan igsoon. Ingon diri sa ikaduhang Samuel Kapitulo 9, ug si David maingon ana pa baka ipipila nga nasalin sa balay ni Saul. Aron ako makapakita kaniya og kalulot tungod lamang kang Jonathan. Ug day usa ka ulipon sa balay ni Saul kinsa ngalan mao si Siba. Ug siya gitawag nila ngadto kang David ug ang hari maingon kaniya, ikaw ba si Siba? Ug siya maingon, ang imong ulipon mao siya. Ug ang hari maingon, wala na ba bisan kinsa sa balay ni Saul aron ako makapakita sa kalulot sa Dios kaniya? Ug si Siba miingon sa hari, si Jonathan may usa pa ka anak nga lalaki nga piang ang iyang mga tiil. Ug ang hari miingon kaniya, hain man siya. Ug si Siba miingon sa hari, aniya karon siya atua sa balay ni Maker, ang anak nga lalaki ni Ammiel sa Ludibar. O yang hari nga si David nagpaadto, gipadala siya gikan sa balay ni Maker, ang anak nga lalaki ni Ammiel gikan sa Ludibar. Ug si Mephibosheth, ang anak nga lalaki ni Jonathan, anak nga lalaki ni Saul, miadto kang David ug miapa ug mihatag og katahuran. Ug si David miingon, Mephibosheth, ug siya mitubag, aniya karon ang imong ulipon. Og si David maingon kaniya, ayaw kahadlok kay ako sa pagkamatuod pagkapakita kanimo og kalulot tungod lamang kang Jonathan nga imong amahan. Ug igauli ko kanimo ang tanang yuta ni Saul nga imong amahan, ug ikaw magakaon og tinapay sa akong lamisa sa kanunay. Praise the Lord. Akong balikon sa city. Og si David maingon kaniya, ayaw kahadlok kay ako sa pagkamatuod magapakita kanimo og kalulot tungod lamang kang Jonathan nga imong amahan. Og igauli ko kanimo ang tanang yuta ni Saul nga imong amahan, ug ikaw magakaon og tinapay sa akong lamisa kanunay. Dalaygon ka og taka ng atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Kanang makusog na palakpak sa atong buhi nga Dios. Come on, kanang palakpak sa mga gipanalanginan. Hallelujah, kanang palakpak sa nakatagamtam sa kaayo sa Dios. Come on, hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Preaching tonight on the subject that says Mephibosheth at the king's table. Si Mephibosheth nga naa sa lamisa sa hari. Laman na mong katapad og ingna siyang mga unta dito sa lamisa. Amen. Praise the Lord. Magapaglingkod tayo igsoon. Mephibosheth at the king's table. Una ta magisgot kang Mephibosheth, ato sang i-recap gamay ang Israel. Ang bansang Israel o mga Israelinhon nga mga katawhan sa Dios, wala pakulangi sa Dios o mga tao nga gipanggamit aron lamang kanunay silang may subay sa kabubuton sa Dios. Nagpadala ang Dios og mga maghuhukom, nagpadala ang Dios og mga propeta. Praise the Lord, hallelujah. And to make the long story short, amen, nangandoy sila nga magkanaay hari. Sa madaling istorya, kato nga panahon, si propetang Samuel ang propeta. Nangayo sila igsuon og hari, kay ilang nakita ang laing mga nasod adunay nag-lead nga hari. Ilang nakita nga sila raman ang way hari, na sila maghuhukom, na sila propeta, na sila mismong presensya sa Dios, katong Ark of the Covenant, arka sa tugon, na mismo ang Dios dito nagapuyo. Apan nangandoy sila hari, kay ila kining nakita sa laing mga nasod. Manamihagyo sila kang Samuel, Samuel, taga-imig hari. Magpili ka og hari, Samuel, aron mugayad na mo. Kay di maayo ang dako nga pundok sa Israelinhon, walay among giila nga hari. Sa madaling istorya, gipaybalok ini ni propetang Samuel sa Dios. Medyo nasagmuyo ang Dios sa tawhanong
termino. Mingon ang Diyos nga di dahil sila kontento nga ako'y hari nila. Praise the Lord, nag-request pagit sila og hari. Ingon ni Samuel ginoon sa may akong buhaton. Mingon ang Diyos, hatagi sila nga hari. Apan pasinandi sila nga ang ilang hari nga makuha og akong ipapili kanimo. Amen, musimang sa dalan og magiya kanila sa kaalautan. To make the long story short, ang Diyos igsuon, praise God, hallelujah, nag-instruct ka Samuel nga mauning pamayhon diri dapita inyong makita ang inyong gina-request nga hari. Praise the Lord. O kining hari igsuon, kining tao nga simple lang, mingon dito igsuon, hallelujah, maayo siya sa panggubatan sa ilang banay. Ug ako masayop sa banay ni Benjamin igsuon, pinakamaayo kini mga kaigsuonan kining gitawag og Saul. Praise the Lord, hallelujah. Og nakita nila igsuon, praise the Lord, og dito na hitabo nga diin magkanaa sila hari sumala sa ilang request. Bago pa lang masinundanon kang Samuel kining haria. Praise the Lord, mao gini kasagaran nato basta bag-o pa pabuutan-buutan dayon, no? Hello. Pag bag-o pa padasig-dasig dayon, no? Para paapilon gyud ba? Pag-o pa pasubmit dayon, oy, para kaluy-an gyud pod ba? Mao pud ni mga kaigsuonan si Hari Saul. Sunod yun siya pirmi sa tingog ni Samuel. Kay si Samuel wa man nilaing trabaho kundi ang makigistorya sa Diyos. Matag step ni propetang Samuel gikan yun sa Diyos. Pagkanindot ina ng kinabuhia nga wala tayo una, wala tayo pangduha nga lakang kundi pinasikad sa lakang, hallelujah, nag-instruct sa Diyos. Apa nadugay na, nagbuot-buot na ni si Saul. Ang buluhato ni Samuel, siya ninipuli. Sa kadlaw niya na, misugod na ni siya gilikoy igsuon. Ingon dito na anda mga halad igsuon dito sa lugar, specific na lugar nga din mo halad dito. Amen. Ingon ang Biblia nga nalangan o gamay si Samuel. Pag prophet God mga kaigsuonan, dili na mag-agad sa oras. Ang giagad ana pulong sa Diyos. Di ka makabuot sa propeta kung sa isuot, di ka makabuot sa propeta asa mo adtog sa iampo nga naman direktiba ang ilang gihulat gikan sa Ginoo. Ingon dito nalangan og gamay si propetang Samuel. Andam na ang halad na mga tao nga nagtanaw dito. Ang gibuhat ni Hari Saul, siya ay naghalad. Ako ni gibalik-balik igsuon. Once nga di ka magtanaw asa ang imong function, magkagubot kita. Pero kung asa ka function dito ka focus, asa ka gigamit adto ka, di kita magkagubot. Praise the Lord. Everybody say amen. Pag-abot ni Samuel, ingon si Hari Saul, may kinaabot na ka. Ako na nagitumbos imong trabaho para di kay kamalisdan. Dito misulod ang word ni Hari Samuel. Amen. Kay ang submission, kay ang pagsunod, mas maayo pa kaysa halad. Amen. Nga naman, huwag kapuslanan ang presyo sa mga gihalad kung wala na'y pagsunod, mga kaigsuonan. Obedience is better than sacrifice. When you obey God, hallelujah, that's all that matters. Ingon si Samuel, sugod ka ron, isalikway ka sa Diyos. Di kayo ko kasinggit, igsoon kayo, musingit ko sa musakit o sa mata kong ulo. Sugod ka ron, isalikway ka sa Diyos. Ang imong gingarian, ihatag sa lain. Abi niyo igsoon, kini si Saul, sa iyang 1,000,000% nga panguna-una, huwag kini siya magdaong na mahimo siya ngari. Huwag kini siya magdaong. Pero sa iyang pagkahari na, di na siya ganaan nga muundang pagkahari. Kini mga taong napugos na liso na kaya pahunumon. So ay agda ng mabuaw-uaw, hadi na kinamundang. Praise the Lord. So ay nagpakanta ng di ka mo kanta, makagunit ng mic, di na namang hatag. Sa iyang pahuna-una siguro wag lain kay ning gibuhat sa uwa ba.
grabe o sa kasipiyat ko haon din akong gingarian. May akong pagkalingkod sa akong trono, sikat na ko. Ako magbuot sa tibok Israel. Pero ano man yung ginali may nahitabo? Ang nahitabo igsuon, praise God, may daga ng panahon. Nga si Propetang Samuel nag-uol siya igsuon. Tungod kay naghinay-hinay, nagkalihis og landas. Amen. Si Haring Saul igsuon. Apaningon ng Diyos. Hallelujah. Tanus apaman mahuman ang imong paghilak. Amen. Ngadto sa balay ni Jesse. Amen. Hallelujah. Di ko mahutdan tao. Ikaw dali ka mahutdan apan ako. Di ko mahutdan og tao. Amen. Dali kay ka mahutdan og opinyon. Apan ako di ko mahutdan og opinyon. Dali kay ka mahutdan og idea. Apan ako di ko mahutdan og idea. Madaling istorya. Amen. You know the story. Gingadto niya igsuon, hallelujah, ang balay ni Jesse. Iyang gi-anoint si David igsuon, praise God, gani ang tibuok pamilya ni Jesse. Amen. Hallelujah. Hasta si Jesse igsuon, wa magdahom nga si David ang pilion mga kaigsuonan. Hallelujah sa Dios mismo si Samuel. Pagtindog palas ka magwangan ingon din Samuel sapagkat tinuod mauni ang dinihog sa Dios ingon din ang Dios di mao. Pagkaduha igsuon mintindo ka panduha. Amen. Sapagkat tinuod mao na nidinihog taas matso isog kay naong nindot kay ni ingon ang Dios di na mao. Amen. Ditong istorya ingon ng Dios ang tao gatan-aw sa gawas apan ako gatan-aw sa kasing-kasing. Sa madaling istorya na-anoint si David nga hari igsuon. Pero mauni bati o dilubyo sa kinabuhi ni David. Amen. Naangat man tuod siya. Praise God. Hallelujah. Apan una palang tikang sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Isip dinihugan nga hari. Nagsugod, nag-iksa si Haring Saul o mga pangkaw kaniyang. Praise the Lord. Nagsugod na igsuon si Haring Saul at kadunay inggit sa iyang kasing-kasing. Hallelujah. Nagsugod na dito di lang inggit kundi willing siyang mapatay. Hallelujah kang David. Aron lang yun di siya mapulihan sa iyang posisyon. Apan si David ang iyang kasing-kasing nagapabilin diha sa Diyos. Amen. Hallelujah. Ingon pa niya ang Diyos nag-preserve ka na ko. Praise the Lord. Hallelujah. Pag ang Diyos ano na pa ikatuyuan sa imong kinabuhi, pag ikapwedeng patyon si bisan kinsa nakaaway nga mapatay kanimo na. Basta ang Diyos na may plano sa imong kinabuhi, walay sakit ka makapatay nimo, walay disgrasya ka makapatay nimo. Basta ang Diyos ano na may plano sa imong kinabuhi. At tubangay, ibangkaw siyang Saul, milikay siya. Amen. Mga kaigsunan, kung sa abilidad lang, lupigayo si Saul. Pero wala gyud misukol si David. Nga naman sa iyang pangunauna, di nako hinabtan ang dinihugan sa Diyos. Adunay failure sa leadership. But please, stop fighting against leadership. Amen. Everyone that is fighting against leadership is fighting against God. Amen. Isalikway na sa Diyos pero ang mindset ni David, ingon galing sa Biblia, igsuon, the more nga si Haring Saul, amen, adunay tinguha, nga patay kaniya, the more si David, amen, hallelujah, nagbehave sa iyang kaugalingon. Adunay sa panahon nga makabaw siya. Adunay mga panahon, hallelujah, nga kaya niyang mubaw sigsuon, apan di siya mohilabot sa dinihugan sa Ginoo. Kay alang kaniya ang mga dinihugan sa Diyos, dili pwedeng hilabtan mga kaigsunan. Praise the Lord. Adunay dako nga away sa ilang pamilya. Naamong lang ni sa kanta sa mga kadalagahan. Sa dihang nagkuyog kining duha, si Haring Saul o si young David. Ingon ang Biblia igsuon sa dihang naking-away sila sa mga taga-Pilistihanon. Praise God, ilang nabuntog mga kaigsunan, nagsalib pwersa sila. Amen.
Amen. Siguro sila ang prone mga kaigsuunan. Sila ang kanunay miatubang sa away. Unya mga maayo ni sila sa pagkik-away. Amen. Napatay nila ang ilang mga kontra. Pag uli nila igsuon, may awit dayon ng mga babae. Si Saul nakapatay mo sa kalibo. Ang grabing katawa ang hating Saul. Ako pa. Gisumpayan pa mang kanta. Si David nakapatay na po kalibo. Tingkag yung dunggan mga kaigsuunan. Lapaw pa din si David sa ako. Di ni maayo. Dito nagsugod igsuon nga iyang giluto si David. Amen. Willing siyang mudala sa daghang mga sundalo sa Israel. Aron lang yung tugison si David. Apan si David midakan igsuon. Di sa'yo pa mudagan. Di sa'yo pa mo ikyas ka mga kaigsuunan sa away. Di ba? Dili tanang away at tubang. Nay away pong dagan. Mo ni saktong pakikaway. Praise the Lord. Hello. Dagan siya mga kaigsuunan. Dagan siya musukol. Amen. Waki siya patyon. Mga kaigsuunan, dagan siya pag-ayo. Amen. Hallelujah. O atong mabasa mga kaigsuunan sa Biblia nga sa dihang si Haring Saul, amen, nagplano nga mapatay kang David, ang iyang gingharian nag-anam-anam og kapukan. Aba ang gingharian ni David nag-anam-anam og kalikon. Hallelujah. Dili ba kato ng Biblia kinsay magpaubos ipataas sa Ginoo, kinsay magpataas, hallelujah, ipaubos sa Diyos. Mauni si Haring David. Sa kadlaw niya na sa dihang napatay na tanan igsuon ang kaliwatan ni Haring Saul. Tanang posisyon na naadaron, di ba ni forever? Tanan. Ako mga igsoon, not to give you negative thoughts igsoon. As your pastor, di ko makapasabi ninyo nga forever niya akong pagkapastor sa inyo. Amen. O sa inyong posisyon nga naakaroon, di ba na pero eh. So sa kapag pamilok, pwede nang mawain mo. Mauna akong din challenge pero ninyo kung sa inaan ninyo karong buluhaton, seryosuhan na, kaya di na sa tanang panahon, imo nang gunitan. Dili na kabukaton. Privilege na, nagigamit ka diya. Praise the Lord. Bisa pag-iunsa niya igsuon. Hala, grabing pag-igaway niya. Ang iyang tibokper sa iyang gigamit. Aron lang hindi siya may listan. Pero pag unsa iingon sa Diyos, matuman gina. Bisa pagpila mong mga yawa mo babang igsuon. Unsa iingon sa Diyos, iya ginang pagatumanon sa hantod na papas. To cut the long story short, amen, namatay si Saul igsuon. Praise the Lord, hallelujah. O sa tagit kanindot ba sa batasan ni David? Di gid ni inartista iyang luoy-luoy kang Saul. Kabalo mo sa namatay ni Saul? O sa kadlaw na adunay gubat. Katong gubata igsuon pertigig at nga gubat. Ingon dito, ang grupo ni Saul na ginahinay kamatay. Anam-anam ni kamatay igsuon hangtod si Saul ni dagan igsuon giluto sa mga kaaway. Praise the Lord. Unya ang naitabo sa iyang kamatayon igsuon kay murag na wa sa intimano ba? Wa sa mapuruhi. O natibasan man o napana sa wa sa mapuruhi igsuon. Ano na ba kanon nga may agi dito yung ikampay. Alili, tiwasigo ba? Tiwasigo kay sakit na kayo niya na nabatsan ang igsuon. Gitiwasan sa batanon di patay. Ang batanon misibat igsuon og mi-report kang Haring David. Kay kini nanon slave isig ka gingarian. Nga naman si Saul di mag-give up yung gingarian. So katong musunod sa iya dito. Pero ang uban nakaibaw na gidawat na lang si David gyud ang hari. So nanay duha ka kingdom sigsuon nga nagaway-away. So gingadto na si David. Ingon ang batanon, "Mangari, niya ako'y nakasibat sa away nito, grabe awayan." Ingon si Haring David, sa may nita mo. Isip, kuhan ko, naggikan ko aning kaliwatan na miyagi ko dito sa away. Amen, nangusyuso siya, gikampay siya Haring Saul. Unya, niyang pagkampay, niya gipaduhol ko, nagpatiwas man siya sa kuha. Kaya sakit na kung kayo siya gusto ang kaaway mo makapatay sa iya.
siyang gitiwasan. Pagkahibaw ni David, pagkadumog, di lang si David, tibuok niyang katawhan, nagminatay hilak mga kaigsuunan, wa mo kaon sa tibuok adlaw. Grabe si David, mauday ng pinanggang ni Jesus Ginoo. Gitawag siya nga man after God's own heart. Amen, ano man, grabe gid siya kamanuluyon. Mihilak sila igsuon, unya di lang na mao ang katumbatanon mga igsuon nga gisugo pagpatiwas kang Haring Saul, iyang gipapatay. How dare you? Imong gitiwasan, imong gipatay ang dilihukan sa Ginoo. Gipatay po mga kaisunan. Nga naman, inana siya mahigugma bisan sa mga taong wa mahigugma kaniya. Inana kadako ang iyang gugma igsuon. Praise the Lord, di lang ni siya maayong muday, di lang ni siya maayong musimba. Well, in fact, ang katinuoray sa imong pagday o pagsimba nakabasi usahay sa unod sa imong kasing-kasing. Amen, hallelujah. Ang purity, amen, praise the Lord, ang ka-pure sa imong pagsimba pagday usahay ang basihan ng imong kasing-kasing. Praise the Lord. Mituyok ang panahon, miligid ang panahon, nakapahuway si David sa gubat. Pagkapahuway niya sa gubat, igsuon, one day, nangutan na siya sa iyang mga sulugoon. Naapabay kaliwat si Haring Saul nga nahabilin. Aron, matagaan, nako siya maayong kinabuhi. Alang-alang kang Jonathan. Si Saul igsuon, adunay anak na pangalan Jonathan. Kini si Jonathan igsuon, dili siya kaayo pabor sa mga desisyon sa iyang amahan. Well, in fact, every time mo plano si Haring Saul batok kang David, iya kining i-report ngadto kang David. Iyang giingnan si David, nagplano si Papa, patyon ko ka uma, tago dito ha. Every time mo plano kini si Saul, kini si Jonathan, mga kaigsuunan, mao'y musugyot kaniya. Mao nang hinungdan igsuon usa sa gigamit sa Dios. Hallelujah nga si David, praise the Lord, ma-preserve ang iyang kinabuhi. Kaya dunay Jonathan. Amen. Ingon ang Biblia, silang duha, ang ilang duha kakalag nalinggigit pag-ayo. Amen. Amen. Bisag di sila prosusong igsuon, pero grabe ka. Kayo ang ilang pagkumaan. Pilit Pasko may igsuon. Amen. Every time nga mo plano ang amahan ni Jonathan nga mao si Saul, iya ning i-report ngadto kang David. Ingon si David, naapa ba siya'y anak? Naapa ba'y kaliwat nga nahabilin sa kaliwat ni Saul? Mao ni istorya igsuon. Pag naaga ni ilis sa gingarian, ilabi na ka ng gingarian na wa magtinarong, dawas lang kung nasunod ang dynastical o dynasty nga balaod. Unsa man na siya, ang lolo mo inahari, ang anak niya mo mupuli. So pag masunod na nga dynasty, walay patay mahitabo anak. Pero once kani nga nailay kaliwat nga i-install diha, kinahanglan lupigo nimo ng kaliwatana nga naas posisyon. Ana ang ilang pormada. Mao na igsuon nga pagpuli ni David naa sa balaod nila, amen, nga pwede yung patyon ang tanang banay o kaliwat ni Saul. Patay yun, way mabilin, hastang mga bata. Kung imo basahon, grabe kang ngilngig sa unang panahon. Patay tanan. Wala ibilin, mga inosente man o dili, basta banay ka ng kaliwatana, basta sakop ka ng kaliwatana, patay tanan. Praise the Lord. Apan ginahom ni David nga wa na unta. Apan mingon ang usa mga kaigsuunan, aduna pay nahabilin nga kaliwat ni Saul. Mga kapatid, hayaan niyo pong pag-usapan natin saglit ang buhay ni Mephibosheth. Si Mephibosheth, mga kapatid, anak ni Jonathan. Subali, apo siya, mga kapatid, ni Haring Saul. Ang nangyari, nung kasagsagan ang gera, nung kasagsagan, mga kapatid, amen, ang labanan between the two kingdoms. Amen. Ang nangyari, mga kapatid, hallelujah, meron pong nurse si Mephibosheth. At the
tagabantay. At ang nangyari mga kapatid, lumaki ng lumaki. Amen, hallelujah, yung bakbakan, yung gera mga kapatid sa panahon nila. At yung kanyang nurse, amen, hallelujah, nagdali-dali mga kapatid, amen, hallelujah, na umiwas sa malaking kaguluhan at kamatay, hallelujah, sa lugar na yon. At ang sabi ng Bible, si Mephibosheth nahulog na laglag. Pero tigin yung kulba. Kanang kulba bitaw, tanan ni mong gibitbit mahug. Grabe ginang kuyawa na. Amen. Duha na gyud padulngan sa grabing kahadlok og kulba. It's either ang bugat imong madaog or ang imong gigunitan imong mapusdak. Hello. Ang sabi sa Biblia, nalaglag si Mephibosheth at the age of 5. Di bata pa kayo? Amen? Di pa kayo na, di pa kayo nagdahi ang mga bukugan? Ug tungod ato, sinugdanan sa iyang pagkapian. Hello? Amen? Buot pasabot ang iyang pagkapiang, dili niya kagustuhan, dili niya choices mga igsuon. Ganun po tayo mga kapatid. Hallelujah, nung nabubuhay tayo sa mundong ito, may mga kapigatian, mga problema, may mga dinaramdam tayo mga kapatid na hindi natin choices, may mga sitwasyon tayo na hindi natin kagustuhan. Hallelujah, pero kasalanan niya ng ibang tao. Pero ang pinakamaganda mga kapatid, hallelujah, naalaala ka ng Panginoon. God remembers you. Amen, hallelujah. Bisan piang ka, bisan lumpo ka, apa na dunay hari nga naghisgot ka nimo. Ano na hari nga nainomdom, ano na hari nga nakita ka nimo. Sabi ng isa, meron pa po kamahalan, meron pang natitira, hallelujah, sa pamilya ni King Saul. Amen. At sinabi mga kapatid, praise the Lord, sige ipatawag mo. Nasaan siya? Saan siya nakatira ngayon? At ang sabi mga kapatid, doon sa bahay ni Makir, sa lugar ng Lodebar. Alam niyo po mga kapatid, tiningnan ko po at ni-research. Ang pangalang Makir, ibig sabihin po is sold or in bondage. Ibaligya, sila yung termino sa bondage. Plastiran, bondage, murang na-captive siya, nagkapos. Mao na sa meaning mga kaigsuunan sa gibaligya o nya gigapos. O gigaid mga kaigsuunan. Mao na meaning di ay amen sa word nga Makir. O nya tuwa dito sa balay ni Makir si Mephibosheth. O nya mga kaigsuunan, ang word nga Lodebar, place of Lodebar means the place of no pasture. Ang nga Makir, gibaligya, gigapos. Ang nga lugar nga Lodebar, ang bot pasabot ato, lugar nga walay kasipsiban, walay kananan. Praise the Lord, hallelujah. Wa lang ka mabutang o mabaligya dito, wa lang ka napusa dito, apan wa po kay makaon. Ingon ana ang kinabuhi ni Mephibosheth. Hallelujah, sudian ko ikaw inana po ng atong kinabuhi. Taas ka panahon, gigapos ka sa yawa. Taas ka panahon, hallelujah, hallelujah, gibilanggo ka sa yawa. Taas ka panahon, di ta ka mangmukhaon, hallelujah, sa pagkaon sa atong kalan. Pananunay hari nga nagisgot, napabay, nabilin sa banay ni Saul. Napabay, nabilin sa banay ni Saul. Lodebar is the place of loneliness. Lodebar, amen, mauning lugar nga layo sa tinuod nga harap. Ang Lodebar, distansya ni siya. Although saklaw ni siya
siya igsoon sa giharian ni David. Apan layo ni sa tinuod nga hari. Di pareha subang pumuluyo sa giharian. Hallelujah. Aduna lamay pagitan ng mga gate. Og naa sila ilang maduulan ng hari. Apan kining Ludibar layo kayo. Yani kini si Mephibosheth. Wa kini siya kay gayunan. Na nakita ang naong ni David. Because he was lamed. He cannot walk. Di siya makalakaw, Brother General. Amen. Di lang kay di siya makalakaw. Hallelujah. Pwede na siyang hinigtan. Pwede siyang gibawalan o palakaw-lakaw na naman. Kinatugis ang iyang tibok panimalay. Ang iyang tibok pinamalay. Hallelujah. Di na tungol sa iyang binuhatan. Apan tungol sa binuhatan siyang lulo. Kinahabol, kinatugis ang iyang panimalay. It is not his choice. Dili niya pagpili ito. May sitwasyon sa itong kinabuhi nga di nato ni choices. Choices na sa mga nauna nato. Kitang makaluluoy. That is why mga batid, wala na po tayong ibang magawa sa nakaraan natin. Hindi na natin pwedeng lapitan yung mga lolo natin dahil sa iyo hindi kami nagkaroon ng pananampalataya dahil sa iyo Amen. Hindi kami lumaking may pananampalataya sa Panginoon. Hindi na po. Ang trabaho natin ngayon, trabahuin natin kung ano ang nararapat for the next generation. Ituro natin ang totoong pagpupuri sa mga bata ngayon. Hallelujah, makikita nila ang totoong pagsasamba, ang totoong pagpupuri. Ipahayaba sa paraba, ipakita karon sa mga bata. Ano ng next generation, kung dugay pumabalik ang ino, makaingon sila maote tinood na pagbahay. Maote tinood na Diyos ang ilang gidahay. Ay, sa paraba, maote tinood na Diyos ang ilang gidahay. Sandon. Kung mapakyas ka ng kinabuhi, luoy kayo ang imong generation ng mga mapakyas kas pagsimba karon tinunanay sa Dios. Imong mga anak ug apo makaluluoy kayo. Tarunga aron di sila maapektuhan. Come on somebody. Salamat mo sa among generation nga nagsugod nagpag-ampo ang among mga ginikanan. Hallelujah! Walay Brunulo brothers. Kung walay nauna na mo nga nag-ampo. Hallelujah! Nagahihag mo. Gamitan ta na ako narana. Hallelujah! Walay Brunulo preachers karon. Kung walay mga nauna ka na mo. Gusto man akong mga dosari. Apanpiang ko. Walay makadaan ako. Gusto man ako ng mga dosari. Gusto man ako makikita sa hari aron mga ipasaylo. Hallelujah. In behalf sa akong banay. Pagpag ko mahimo. Salamat sa panahon nga watay mahimo. Salamat sa panahon nga di ta katawag sa Diyos. Ang Diyos may nitawag ka na to. Salamat sa panahon nga di pa ta ka maigugma sa Diyos. Ang Diyos mo yung unang naigugma ka na to. The Bible said, hallelujah, God loves us. Hallelujah. God chooses us. Ang Diyos ang nagpili. Ang Diyos ang unang naigugma. Ang Diyos ang unang nagtawag ka na to. Di ta pwede makadool kung wala mauna ang Diyos pagtawag ka na. Mephibosheth was an unattractive, deformed man. Mga kapatid, kahit anong naabot ng ating mga buhay ngayon, kahit anong sitwasyon meron tayo ngayon, amen, meron tayong tinatawag na spiritual deformed. May mga area sa buhay natin na unattractive tayo sa mata ng Panginoon. May mga area sa buhay natin na mismo tayo hindi proud. Ganon din po si Mephibosheth.
Mephibosheth. Nasa isip niya, ano? Pinatawag ako ng hari. Unang-una, kalaban niya ang pamilya ko. Pangalawa, hallelujah, hindi pwedeng iharap sa hari ang ganitong kalagayan. Hindi pwedeng iharap sa hari ang mga bagay, ang mga tao na hindi karapat-dapat. Pero ang sabi ng messenger, tinawag ka ng hari. Mga kapatid, the more na ma-realize natin na hindi tayo karapat-dapat sa kanyang pagtawag, the more tayong maging mapagpakumbaba sa kanyang harapan. Ang unang-unang bungad ni Mephibosheth, Elder Titing, ang ginawa niya, sabi ni Haring David, Mephibosheth, ikaw ba yan? Ang ginawa ni Mephibosheth, nagpatira pa, sumamba, nagsaludo sa hari. Dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi siya karapat-dapat na humarap sa hari. Hindi siya karapat-dapat na pumasok sa bahay ng hari. Kaya po mga kapatid, hallelujah, ang sitwasyon niya nagiging dahilan upang matutunan niyang mapagpakumbaba sa harapan ng Panginoon. Ang kanyang sitwasyon hindi po naging hadlang. Ang kanyang sitwasyon hindi po, hallelujah, naging teacher niya upang magmataas siya, kundi naging dahilan sa kanyang pagpapakumbaba. Kung meron tayong mga sitwasyon sa buhay natin na hindi tayo proud, salamat sa Panginoon. Yan ang nagpupush sa'yo upang maging humble. Huwag maging hambog. Kasi kung ang lahat ng bagay ay kaya na natin, maging hambog ka na. Salamat mga kapatid na may area sa buhay natin na hindi tayo proud, ikinakahiya natin. Amen. Upang marunong tayong magsaludo sa Panginoon. Ikaw ang Diyos ng kagandahan. Hallelujah, sa aking physical, ang dami po mga deform sa aking buhay. Pero God, ikaw ang Diyos ng kagandahan. Ikaw ang Diyos, hallelujah, na karapat-dapat tumanggap sa mga pagpupuri, sa mga pagsasamba. Ikaw lamang, kaya po mga kapatid, hallelujah, sabi ni David, Mephibosheth, mula ngayon, dito ka nakakain sa misa. Oh. From now on, Mephibosheth, hindi ko na iisa-isahin mga kapatid yung sinabi ni Mephibosheth. Yung sinabi ng hari kay Mephibosheth, mula ngayon, ganyan. Sabi ni Mephibosheth, sino ba ako? Kaman mo, isok na si tanaw ni Mephibosheth sa iyang kaugalingan. Patay nga iro. Kisa ba kung matagdon sa hari nga, mura na kong patay nga iro. Hello? Yes. Huwag tayong mangliit sa ating mga sarili, mga kapatid. Ayaw discourage sa mong kaugalingan, nanya na manguko. Pero sa atubangan sa hari, i-accept ang imong pagka-uway pulos o dilian na yan. Kaya the more na mo accept ka na, the more na ituboy ka sa hari. Come on. Hallelujah. Huwag nyo inay panghambog mga kaigsunan. Hallelujah, si Mephibosheth, ang akong pamilya, ang akong lulo, gusto mo patay ni mo. Although si Jonathan nga akong amahan, hallelujah, pero may magsukyot ni mo sa plano sa akong lulo. Pero ako'y kapanghambog sa mga family background. Hallelujah, tanawa na good po ang akong kahintang. Hallelujah, ang akong mga pinil, pulos ni mga piang. Wako'y angay, kay kapanghambog kanino. Apatingon si Haring David ay napagsultian na. Hallelujah, basta importante. Sugod karon, kaon na dure sa akong mabisa. Haya basaka paraba. Halala basaka raba. Hallelujah, asa ko kaon. Adto ka. Ang mga labihan na pagkaon. Mauhimong pagkakanon. Okay lang, di ka kalakaw. Pero na mo agak di mo. Ano na pagkaon ka
sa tamang pagkaon. Hindi na ako magdugay o preach. Ang usang intensyon ni Haring David para mapakaon og nindot si Mephibosheth. Praise God. Mga kapatid, ang unang-unang trabaho ng isang pastor, he is the great shepherd. Ang unang-unang trabaho niya na yung pagkain natin dapat masasarap. Ayaw ng Panginoon na magutom tayo. That's the duty of a shepherd. Kaya si David sabi niya, kain ka. Naka-budget ang lamisa sa hari every day. Mga lamig na pagkaon. Every day. Hallelujah. Siguro na-realize ni Mephibosheth, huwag magkatilaw aning ribaybala. Huwag magkatilaw aning mga pagkauna. Ano salamat. Yung bisarap bayay naata sa lamisa sa hari. Come on. Hallelujah. As loud as I can shout, you are blessed. Nakikaon ka sa lamisa sa hari. Kada simba revival ka. Kada simba makahila ka. Kada simba makahinit ka. Yan ang ka sa lamisa sa hari. Pabilin ta sa pagtindog. Dili ko matapos iso. Hallelujah. May lakaw si David. One of those days, I don't know. Wala ko gibasa ta ng chapter kung unsa gyud ang schedule ni David. Yabot ang kamingaw sa lamisa. Although the food is plenty, the drinks, you can drink anything you want. They were plenty in the king's table. Every day, likaon si Mephibosheth. Apan adunay usang nga schedule mga kaigsuonan. Sa ikaduhang Samuel 19:24 pa 29. Ingon diri, si Haring David milakaw siya ani nga time. Kaya sayang pag-iuli. Og si Mephibosheth, ang anak nga lalaki ni Saul, miluksong aron sa pagsugat sa hari. Ug wala niya katabuni ang iyang mga tiil, ni naguntingan ang iyang bungot, ni nalabhan ang iyang mga saputs. Sukat sa adlaw nga ang hari migikan, hangtod sa adlaw nga siya nahiuli sa balay nga maipakigkait. Og naitabo sa diha nga siya naiabot na sa Jerusalem sa pagpakikita sa hari. Ngang hari mingon kaniya, nganong wala ka umadto uban kanako, Mephibosheth? Og siya mitubag, Ginoo ko, o hari, ang akong sulugoon naglimbong kanako. Kaya ang imong sulugoon mingon, akong gimonturahan ang usa ka asno aron makakabayo sa ibabaw niini ug umuban sa hari. Tungod kay ang imong sulugoon piang. Ug iyang gibutang-butangan ang imong sulugoon dito sa akong Ginoong hari. Apan ang akong Ginoo ang hari ingon sa usa ka manulunda sa Dios, busa buhata ang bisan unsa nga maayo sa imong mga mata. Adunay lakaw ang hari. Sa simple analyzation, pakuyugo ni si Mephibosheth. Ang hari Mephibosheth na ako'y lakaw. Kuyog na. Pero tungod kay siya piang, ingon siya diri, gilimbungan ko sa akong sulugoan. Kaya ingon siya, iya na daw gimunturahan ang among sakyan, pero wala. Munang wa ko kauban sa imong panaw. Unya sa diyang nauli si Haring David. Ingon dito, misugat kini si Mephibosheth. Listen to me. Sa iyang pagsugat, duha nga nabantayan sa writer sa Samuel. Ingon dito, og wala niya sa iyang pagsugat sa hari, wala niya katabuni ang iyang mga tiil, ni naguntingan ang iyang bungot,
ninalabhan ang iyang mga sapot sukad sa adlaw nga ang hari migikan hangtod sa adlaw nga siya nahiuli sa balay nga maipakigdait. In other words, wali sa Bible pero sa atong analyzation, first day wala dira makauban si Haring David, mikaon si Mephibosheth. Pero nadugay ang iya ng enjoyment wala sa pagkaon kundi naa sa presensya sa hari. Biniyag, malipay siya pirmi sa offer na pagkaon. Pero wala di idea ang iyang tinuod nga kalipay. Mga kapatid, bakit ko kinukonclude ang ganitong analyzation? Kay sukad nawa si Haring David, wa niya atimana ang iyang kaugalingon. Nga naman, mas importante ang presensya sa hari kaysa akong kagalingon. Wala niya matabudi ang iyang mga tingil. Wala siya nakapanghimungot. Wala siya nag-ilis o pisting ano man. Wala ipulos ang akong kinabuhi. Kaya wala nila na ako kauban ng hari. Hallelujah, mauna. Excited, I feel the Holy Ghost. Hallelujah, habi na kong ma-enjoy ko. Habi kong ma-enjoy na ko sa panalangin. Pero di ay ko ang dahil kung wala ang hari. Habi na kong ma-enjoy na ko sa dagan ako mga achievements. Pero kung ang dahil kung wala ang hari. I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. Habi na kong ma-enjoy na ko ang trabaho. Pero di ay kay basa nila ko kauban ng hari. Habi na kong ma-enjoy na ko ang negosyo. Pero di ay kay wala na ako makauban ng hari. Habi na kong ma-enjoy na ko ang opportunity. Abang yabasa para bayan na ba? Yabasa na ba? I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. Sa para wala pulos ang lamisa nga nagagpagkaon kaya wala na ako makauban ng hari. Wala pulos ang mga na pagkaon wala na ako makauban ng hari. Habi na kong malipay ko kailangan ko sa balay sa hari. Apan wala pulos ang balay sa hari. Sa panalangin kung wala ang naghatay sa panalangin. Habi na ko ma-enjoy ako sagasang ako na angkon pero ako na-realize mas kikinahanglan ako ang mag-ahatag sa ako. Sakata rama sakata. Habi na ko ma-enjoy ako sa lamisa. But I realize mas kikinahanglan din ako ang Diyos.